sa among channel, ang siksihan na guys. Karong adlaw guys, gikan day ko kan guys, merkado kay dako kuhang maajuhon. Salamat sa grasya. Nay, nagkuha mo sa panay. Darag pandare. Mother, ito tay. Mani ang gipalit guys, mango o apple kay na may litos. Mga nipalit ko apple. Nipalit ko karning baboy gamay. Grabe mahala na karning baboy, ginoo ko marusip. Dada isda dia. Parang mahala na. Nipalit ako karning baboy kay isa ko itong ilang hati-ali nga. Kuan. Bat ay tangkong dagpan nga pigpay. Labi tayo sa. Dahil palit pagkog nga ni kay dugan na may kakagin ni lakatan. Labi tayo sa. Kan lakatan no. Labi tayo sa. Wala din buka pigpay. Love you. Nol. Halag planuhan para itong tiri na yun. Diyan namatay na. Rest in peace. Siya pili doon ay. Ayaw ba na? Insan niya tayo sa. Wajib ta magdahom. Tayo sa. Ngayon para ba dyan ko adto ka ako. Mansa ni ma. Pan? Ini tu tiri lagi nga doa unda lah putus mo dia bilang. Nagano tatanan kay aman talaga. Ko ni grabe man nagkagantag. Jadi bau ag paano? Jadi bau ag. Cepat ini. Insan ang islog mo. Ali dyan na uma. Mama? Ali dyan. Luuja, uy. Bata, patunay? Ganda dus. Ingat-ingat ko ano din ah. Siksi ko day. Siya na rin, no? Labi tayo sa. Labi ko tayo. Love you, Yana. Day pa niya. Nanang kanila ay sa nga matuwag lunsod. Nagpais na ko, uy. Kaya ihamay mo ni pa. Ano? Naturalis. Day, no? Kasama ka. Me, obsessed with you. Naman nag-vlog. Wa pa na. Nakaon. Sige na sorry. Why, mother? Ang sorry. Nga ni mo nagigipalit ni mo, ten. Nga nung like 3-in-1. Bad for the body. Oh. Nakabasa ko sa giingis doktor nga kanang trenon grabe jud. Grabe rin ka kung ko nag Pure coffee noon mata lang. mura nagkana kong trio nang wang pong cook. So din baka nang cook. Kasi lagi hangin ganihan ay no. Yung kalit. Ano ka to? Parang kuha na. Parang laaja. Ikaw ni bala na ng isda na. Kaya mo balik pa ko dito sa mga. Lunes, Aninas Garden. Wow, man ba do? Naa. Ada tu bagi ato. Domingo rewa. Kasama ka sa buwan tuwing. Terebars, wa na kay adtuon. Bisitaon nga. Dadaan mo maajuhon kay namatay naman. Parang luya kayo. Pero ta kunos doon Emilio. Masih gipati mo yun. Patay. Bagbalita Brazil yung tutog di kam. Kanto tumaan, kasi dari pag-release si Francine Juan ko. Portang ko anto din. Naadi na dito ka talaga suri mo. Si Lucida, ginusunod ako des pagkudog ng Di swan. ba lagi suri mo grabe na dito si. Bravo na. Hello guys, nauli na deko guys. Gikan ko dito sa nagpais na ko sa ang kauban kay di man koy gilakaw importante da may grasyang niabot. Salamat kadyo. Ja. Gikan ko dito nila kay nagpais na ko. Naghirban ko kay kuan, aghang kulot nga buhok, napasusulabi. Diya, narbay bunga kuan. Nalagay malbiri dari nay. Naibunga 4 ka buok. Gagapon ko daris katong gahapon guys. Gahapon pa to. Kaya man tayo lain naging susulabihan. Agsi mayor day guys. Grabing luod jaga hapon kay kanilagin siyang mga igsuon may mga batasan.
tigbas agi jahang pasyon nga aran gikana kaadug bunga. Last ra jud nang kuha. Agang gikuha wapan makaon na pasyubak. Gahapon arang hilak ni ja. Dadto ko sa ila gabi. Istorya may ang gilingaw-lingaw kay sige maghilak ganiha nga sa tele naghilak na kuno pod kay kani laging atong gimahal ba ni natong atong mga tanom anja 4 genre sa way hinungdan. Kanang mga igsuong mayor guys, grabe ka kuan kadto masuyaen. Bisag wa hilabti. Sila man jay suspect kay dadto man sila anja ag pasyon nga kanang hilaw pa ila mang gipangpuupo sa kaplanggana. Okay rag hinog na kay wa man kuno problema. Hilaw man gipangkuha nila, gipangusik-usikan ra ja. Pagka gahapon panahibaw ang mayor nga gitigbas tig punuan, madugalig isa ka punuan kay wag apila o katong nas ilang atubangan o katong nas ibabaw pero ag grabe jeg gikuan kato jud arang daghan nagbunga. Mao jay gipasulabian, sayang kadyo, grabe bunga ra ba. Di na to matabang kay nalaos naman ja. Samot na nga arang inita. Tigbak jud. Hinoon ay mag-antigo nila, gabaan naman na sila kay ngano agtanong mga gadi panghimungtan. Ug na kay kasukos imuhang igsuon, di na raman ta pa sulabian. Kay dako man pud sila mayog na tabang. Nauna. Loy ko mayor. Kitas na kamote guys, tulo ka buok. Tiya. Sana all, labi ra ba nay kay hinluon. Sana all nay kamote. Sakto ni gihatag sa mamang mayor ni no. Signa apa nay? Kanda nagpuyo na pagka kasada ha? Uli na to, dapat pikas nay. Dagay unod nay. Haram tong duplicate sa gitaya na nay kimutaya ko. Pag-saksak na inam di ba di? Oh. Di bidi. Ang katupo mo di nga balita. Ano po mo? Balik kay. Oh. Narabitas daplin. Balik. Ko bade ay iro bade kang tubag man ka. Katawa na magbadi. Ligi di kani anay. Nalagi di nakatukas, tungas. Ano pa yung bitak dari? Kami ni lunabon. Pila man ni kakuaning kuan ay bulanghoy na pwede. Wala, kamu tinatag mo pa galing. Ang bitak lagi. Minit man.